and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon sa sumpay ni napustang sugilanon, sala ba? Ditong napita. Dito napita gilibong si Luluwan. Ditong... Oh. Sila ka na. Si Andy ug Abi. Naggako sila taliwa sa kusog na uwan. Kesa, wala ko niya kinalana. Namanay si Andy uban niya. Huwag na sila magkinahanglan ng payong. It's useless. Basa na siya. Huwag na lang unta ko magbalik sa agi. Huwag na lang unta ko magunaw na pa niya. Unta huwag ko sakiti karon. Hindi ko unta sila makita. Nasawa ka. May nalagani kay abdi kong reflexes. Naparok mo unta ng imong sa simento nga nabganan. Uy, ako. Ay, sorry. Yeah. Nasa'yo. Ha? Niya? Kinsa? Abi, ito binuang ha? Nasa lulo ni mo? Giungo ta ni luluhan? Kung sa laing ngayon, pagkahati gali. Siguro may katawan ako sa imong isulti, pero... Oh. Kinsa may gipasabot mo niya, ha? Oh. Yes, Jack. Nagdasya tayo. Buhay nga kong kamay. Abi, giwak niya ko nimo. Nakita ka niya. Pero ang tigibuhat ng dautan. Pero dili ka na may nasiyang nahuna. Mitalikod na siya. Gusto mo siyang tawag? Gusto ka mo ba niya? Dili. Kung mauna, tara. Kupot nagbalik sa mukhang. Mamaulit kita. It hurts. It hurts so damn much. Bana ko apan wa ko'y nahimo. Wa ko'y mahimo gawas lang sa pagtanaw nila sa kong atabangan. Tungod kay buang ko. Buang ko nga gibuhian ko si kaniadto. Buang ko nga wa siya tuhoy. Ang kaugalingon kong insecurities ang akong gipalabi. And so I deserve this! Angay lang nasakitan ko. Nakagawas na sila gikan sa sementeryo. Gikuptan paghihapon siya ni Andy siyang bukton. Mubiya na ko gikan din eh. God, please, make this pain go away! Salamat taon, mihunong nagyong uwan. Abi kong magbuntag tong pormaha kay human mo kusog, miinday-inday man. Dugaya ra bagyon mawain ning uwan nga mag-inday-inday. Ay, mapaywa ko makauban sementeryo kay ni sakit o kalit ang akong tiil. Ni hubag. Kaway batasan ining arthritis sa oy. Kung kanus alubong na ni Juan, karon pa hinoon mi hubag. Hinoon nakatabang-tabang mangkog pahilo na kaganina din ni. Wa na hinooy pagpanluto nga nahitabo kay nagkiter man ang apuhan sa iyang banan ni Day Abi. Pero mao lagi, magpahilo na gihapon kus mga nanambong.
Hain manis Marcelino nga nawa magkalit sa kong pananaw. Ay, tuan na sabto silong. Tawgon ko kani bikay magpahatod kog adobo dinhi. Gamay lang ko tambal sa ibog. Marcelino! Dali ra gud una. Marcelino! Marcelino! Ay, wakid mo tubag. Ay, kung ing nangawa makadungog. Gabi hasab gud kong wa, nga namingaw naman sa silong. Wa na may mga tao. Ganina rabaya ang pakaon. Na mauli naman sila. Pero may mga sudan pa man sa silong, mao nga gibantayan ni Marcelino. Pero ganong di man mo tubag tawgon. Na, ang akog na to gruntong pahong. Ay, mubarog ko be. Pugso na ako. Agay, kasakit ani. Agay. Pero dili, kaya ko ni. Di ko magpadaog ining kasakit alang sa adobo. Mulakaw gyud ko. Agay. Ay, sakita naman gyud ini. Agay. Hindi anakos may bintana. Lilion ko kani be. Ay, tuaral lagi kyod. Naghukdong ang kagwang slamisa. Nakatuog yun lagi. Ay, kapait yun ining lawasa. Kasagad pas pahuway ini niya. Sagpiton ko gani og usabi. Narabay mga iro nga nagpaso-paso. Hala ka, hala. Shop! Hoy! Ero pahawa. Ayok aksyon og kabot anang mga sudan diya. Hoy! Minatay! Oy, di ka patuo ko ha. Aung ko ni akong chinilas be. Labayon ko ning tawhana biaron makamata. Agrabi ha. Wa makamata. Naigo orang bukton. Pausab gyud ay. Karon ka, syarog di ka makamata. Kini ay. Ay, unsa man to? Unsa to? Ikaw ang iruwa ka. Imo kong gihapak. Karon ka. Baya no? Bukat ka pagi kadiha. Sa masudan. Ngita gyud karate na. Yap! Oy! Uy. Hilabti na rong iro-rong kay tiwasa ti kaglabay. Di na chinilas kay hurot ng parisan ini. Kini nagyong lampaso mo ilabay ko nimo. Nanay sa doy. Ikaw day ang suspect. Pasangin lang lang kong iro. Enkiyo! Hindi ka matubay. Ngano ka, uy? May ka dihang nagbantay kay natuog ka. Sabakuta. Tuog day ko, nguwaman. Hilom diya. Dati ko direk adobo be. Uy, adobo na yun, naadi. Kanang crispy pata ba? Adobo man gihapon na nga pinatibook. Wala lagi. Ay hain naman di ay. Mao yung unang nahurot. Waday ka naglain. NM. Di ka pumutubay. Naglain man. Hoy, hain naman ang adire. To sa mo. Akong gipadang nanay. Akong gilain. Ay, bantay ka lang yun akong Marcelinuha ka, ha? Abay, Oy, abay. May kinauli na mo. Ay. Ano? Basaan ko ninyo. Marami mo mga piso nga nabasa. Tiwasan mo kaligo ka. Aron makailis mo. O pagkaw man, makikaw na. dahil na, Abi. Hello. May pa lagi si Amay Famous taas. Ay, kung ingna nga, tinudoon nila nga. Magdungan sila kaligo. Abi! Hala! Siya pa, Yabi! Nakuyapan! Abigail! Kalos pa ba yung taon ining bata? Uy! Hala! Ang akong gitaguan nga adobo. Gisungkab magka sa iring ukiro. Natutulan sa ilang lamisa. Ingong kawa na adobo. Wala bitaw? Mag-o pag-ani kag miingon nga may gitaguan ka ilawom sa lamisa. Gani na eh. Wala para nimo. Pero napakikitaguan para nako. Pahungkat yung bata ka. Ay, buwan nga. Mga Ay, igo mga ni Baking man. Ni Baking man. Nilapas nito to. Ikaw no bintahuso kang dako, ha? Uy, nang samtang ka na yun. Lo, siya ba yabi? Tanong,
Nakamata na. Ay, oo, di ay, pastilan. Ikaw magod, ha? Oh, ako man sadaan nga ikaw may nagkiyat niya. Sa? Kiat ang mo. Joke. Kinis nanay, eh. Nagtiniguan mo giday. Ha, di na magkakumidyahan. Hay. Wala, nganong ka ni si abay-abi, no? Nga, nakuyapan man gani nagkalit. Ay, natunugan tingay ning bata. Basa magod kaayo ganinas uwan. Unya kuwang spaway. Daghan pagkyog kay gihuna-huna. Di lang ang lawas ang ikapoy, kundi lakip ang huna-huna. Ay, kaluoy ning bata. Dali kaayo, Luoy. mihugo. Lo. Uy, Ginoo ko. Lo, L-U-H, lo. Ang binuangog, kanang, kuwan ba, kanang, ayaw pag binuog pa ng pita ng wa na day. Ay, binuang na. Kiyawaan mo lang ta, Abi. Lo, Abi. tabangi ko, lo. Di pwede kami lang tabang ni Munod. Abay, kami lang. Buhi man may. Lolo ni mo, patay naman. Pagkatawa ka, ha? Hilom diha. Kay dili ron panahon nga magbinuang Marcelino. Di man na, joke na eh. Joke din ang buhi pa ta. Oh, sa di lang, ikaw lang kamatay na eh. Kami buhi lang mi. Adi ay, karon ka nako, ha? Karon ka nako. Ayo, nay. No, bad na. Ha? Bantay lang ko silong, nay. Diyan mo, nay, ha? Ay, Kung adobo. mas stress akong bangs ining Marcelino. Abi. Nay, Andy, unsay, Nakuyapan kag kalit ganina, abay. O sabay kibati ni mo karon, ha? okay na ko. Salamat ninyo. Kaniyot lang kay... Kinsay nakilis na ako. Si nanay. Ay, kanarag yung duster akong giilisan. Kay, may sa luag man na nimo. Sayon rang isulob nimo, Inday. Salamat, Nay. Mubarog ko kay mag-ilis ko. Kinalang mo ato ko ospital. Ubanan ta ka, Abi. Hoy, Nay, sa ospital ba? lagi. Bihan tao na mo. Sige, Oh, Uy, Abi. Day, pagtarong, Day. tay pa sa... Murik kalipungon ko balik na ni barog ko. Unsa? Uy, kung mo na lingkod o balik, Inday. Kaya ko ni... Kinalang makagikan ako balik sa ospital. Uy, Inday, milospad bayag balik ng wait nimo. Wa ka bay laing gibati, Abigail. O baka gipangita nga pagkaon nga ganahan kay nimong kanon? Uwa man, Nay. Kay nga no dahi, Nay. Ang ako ba tingalig mabdos ka? Unsa? Mabdos ko. Ginoo ko. Dili lang unta. Ayaw lang karon, Diyos ko. Abigail. Abi. Ayaw kadlok. Kay bisan pa man. Andang paghihapon kong mga mahan sa imong isapak. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!